si Uno mo. Morning mga kanongs. Part 2 dahil ni sa amang kuan mangwa mirog piyo. Kauban na to si kuan papa. Uban siya ni uban. Uban siya sa among adventure. Do makmak. May duha ka chokoy ni uban. Chokoy. Palulog si gamay. Palala. So good nagdakop si kuano palulo. Padong mis ubos runongs. Dari humanay na mo diri itong kami. Dito padong ibabaw. Dito na pud may padong ubos nong ubos padong babaw. May mga butang buwan butang. Pat na. Gundot na mo sudlanan nongs, nakahimo na mi. Kapalit na miskuan. Mag-order na Shopee. sa Shopee. So let's go mga kanongs. Sabi kayo mga kanus. Adventure gini nong so. Sabi mga kanus. Sabi kayo doon. Lilo ra. Ano ko Sabi kayo mga kanus. Uy, ito. Oh. Bulo. Ito Laki. Laki. Upang mga kanus. Kuha uy. Uy, nagkasipit. Oh, nanay piyo kuha ni Kibol ay mayo. Aduh. Susu ke dia lo. Aku balik ada tak boleh jadi ya. Upang mga kanus. Aku bu. Laki. Mga kanus. Ako nakipit ang isa mga kanus. Oh, ora. Kan. Nawala pa. Woi, tarung-tarungnya. Ikut agak. Dako mga kanongs. Kanongs. Dako pas kabaw. Dako pas kabaw mga kanongs. Ilo. Ih. Uy. Mga kanus. Ah, tubig lo itu lo. Susulo. Diba? Nongs. Sot. Umay. Lah. Para untuk ilham. Dari tubig. Nanti tapos na ako. Umay. Ano? Kuha nongs. Ang malaki. Hindi pa na. Laki-laki mga kanongs. Oh, gitu. Wah. Tara. Ano? Dagan. Malaki. Coba dito may kuan pa. Kalabasad kuan. Kadako nongs. Kila ba diyang lawas paper din ito ng kuan. Kadako nongs yo. Abi palulu amo oy. Waras pa pagpugahan nongs. Masay pugahan nongs. Ano yung kuan na ubod. Mana yang dahon no. Ini dahon sa puganong. Siya. Ano ini siya gat anong. Okay ni ano isugba. Tingnan ng isugba. May nakatat ko rin po ang ubod. Anak.
Ano nga sugba nongs? Tahasa. Ito naman. Yeah. Sugba na lang nongs. Ugahan. Saban. Pun magsaging na. Parang ako panitan na yun, tanan na miya. Ito mo na humot eh ba? Liya, ugaw. Basta na mo nung say panaluto mo sila. Ay, kainit! Sumutong na na. Ito nga may angkol ah. Ilaw mo kung ilaw. Lolo. Ilaw na mi. Nabalik. Lain ka. Tubloy anongs. Kuan. Tatlok. Ya, gumatawa kita eh pagkaon ka. Ay, lisahan Buto sa ugahanongs. Ito, palulo. Nag-agree ko sili. Ako, isa pa na ako. Isa pa na ako. Ay, bisa ko na kagay sa mga kagay. Pero karon, Ito na nongs. alata na lang yun Ready siya. to fight na mi nongs. Ay! Huwag ilaw. Nabagwag sa. Ay, kalami nongs. Kadno gadagan to yung suka. Next na tayo niyo. Lami kayo. Imam, ikaw lang isa ko no. Tunga dito no. Nang tangad. Nabugod pa. Gahan. Oh. Ito lami ng subod ng soy. Kape. Nigataan, ginataan. Si ubod ng so. Kailangan na nongs. Ano si nongs? Ano si ubod sa pugahan nongs? Ubod nongs, no? Ang salitaw mo sa ano no. Talangan. Ugihin. Kaunta nongs. On. Tayo nongs, no? Oh, nongs. Ano? Ah. Lagi nongs. Lulo. Ubod. Lulo. Lulo. Anak ano? Opal yung ubod ng mga nongs. Kita pa pang ubudo. Kamay. Ini awan. Makan Ah, ano man pa. Lulo tara. Galing ka ba?
puso. Kagang, piyo. Ano ba? Lobo. Ini ah. Saging. Kita po pa. Ano naman kanong? Saging, sinugba. Pagod. Dahil sinog kapagod. Nawan ninyo. Pagida.